Magahin kitag panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios uban sa sermon nga giluhan ang Dios nag-abli sa pultahan sa paglaom. Samtang nagpanaw kita niining kinabuhia, makasinati kita og mga pagsulay ug mga babag. Kuna mga tao magatubang sa ingong mga pagsulay ug lisod nga mga problema, kasagaran sila mundang, mubagulbol o moreklamo. Sa ingong kahimtang, dili nila mabuntog ang mga babag ug mapabiling na pakyas. Apan, sa tibuok kasaysayan sa Biblia, gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag, matag higayon nga ang katawhan sa Dios moatubang og bisan unsang pagsulay o babag unsa ang kanunay ginaandam sa Dios alang kanila. Makita nato nga ang Dios kanunay nag-andam sa pultahan sa paglaom o giablihan kini og dako. Ang kinabuhi dinhi sa kalibutan, kapoy ug malisod. Apan ang kinabuhing walay katapusan sa langit, nga atong pagasudlan sa umaabot, puno gayud sa paglaom. Unsa kahinam, kamong nagpaabot sa kalibutan sa grasya, din ang mahimayaong kinabuhi, mulungtad adlaw-adlaw. Usa ka kalibutan nga walay kamatayon, walay pag-antos, walay kasakit, ug walay kasubo. Hinaot nga kitang tanan, mahimong langitnong pamilya, ug makatagamtam sa kinabuhing dayon, ug mga panalangin uban sa Dios, hangtod sa kahangturan sa atong pulianan, ang gingharian sa langit. Kung natong balikan ang kasaysayan sa Israel, atong makita nga ang mga Israelita na ulipon sa Ehipto, sulod sa mga 400 ka tuig. Ang ilang mga kinabuhi, lisod gayud. Misangpit sila sa Dios matag adlaw. Palihog luwasa kami gikan niining dapit sa pag-antos, ang dapit nga sama sa gingharian sa kamatayon. Ang upat ka gatos nga tuig, dili gayud mubo nga panahon. Tungod sa ilang pag-ampo sa Dios, sulod sa pipila ka kaliwatan, unsay gibuhat sa Dios alang sa mga Israelita sa Ehipto pinaagi kang Moises? Ang kaluwasan nga ilang gipangandoy o gilauman nagsugod og kahitabo. Dili lang kay giluwas sila sa Dios gikan sa Ehipto, apan giandam usab niya alang kanila ang Kanaan. Ang yuta di nag-agas ang gatas ug dugos aron ilang kapuy-an. Apan sa ilang panaw paingon sa Kanaan, ang kalapad sa kamingawan nagatubang kanila isip dakong babag. Sa kamingawan, wala sila igong pagkaon o igong tubig nga mainom. Apan, adunay lahi nga hinungdan, nganong ang Dios nagiya kanila niadtong dalana. Kun ang mga Israelita, milatas pa lang sa yuta, diin maayo ang kahimtang sa pagkinabuhi. Kinahanglan unta sila makigubat matag adlaw, gikan pa lang sa pagbuka sa ilang mga mata matag buntag. Kini tungod kay daghang mga nasod ang namuyo ug nahimutang na niadto mas mapuy-anon nga mga yuta. Mao ang rason nga gigayahan sa Dios ang mga Israelita, latas sa labing awaaw nga kamingawan, sa dapit nga dili kapuy-an sa tawo. Apan, unsa may ilang nakaplagan sa tibuok nilang panaw? Kadunay silang nagatubang og mga babag. Apan, bisan sa kahimtang nga hapit kawad-an og paglaom, ang Dios kanunay nag-abli sa pultahan sa paglaom alang kanila. Ang gilayon niini, matubok unta sa mga Israelita sulod lang sa napulo ka adlaw. Ug nag-andam pa sila pagkaon alang sa tibok bulan nga aduna pay sobra. Apan, bisan paghuman sa usa ka bulan, wala pa sila makaabot sa yuta sa Kanaan. Sukad niadto, ang hunahuna sa krisis misugod pagbuntog kanila. Sa ilang atubangan, naay lapad nga kamingawan, ang balasong disyerto din walay makit-ang pagkaon. Dugang pa, gidala sila sa Dios ngadto sa usa ka uga o kawaaw nga yuta. Sa dapit nga walay pagkaon ug tubig, ang unang mga kinahanglanon aron mabuhi ang tawo.
Isip resulta, ang mga reklamo ug pagbagulbol ng gawas na gikan sa katawhan. Miingon sila, sa Ehipto, makakaon kami karne ug sabaw kutob sa among gusto. Apan diri sa kamingawan, walay pagkaon nga makita bisan asa. Bahin sa tubig, alang sa dakong populasyon nga 3 ka milyong tawo nga nagbaklay. Bisan napulo ka tabay, dili paigo. Pagkalisod gayud sa ilang kahimtang. Busa, imbis nga magpasalamat sa grasya sa Dios nga nagpagawas kanila gikan sa pagkaulipon. Ang ilang 40 ka tuig sa kamingawan, naghulagway sa kanunay nga pagreklamo o pagbagulbol. Gipasagdan ba sila sa Dios nga uhawon? Usa kadto ka lugar din wala gay tubig nga makita. Apan, walay bisan usa ka tawong namatay sa kauhaw. Walay bisan usa ka tawong namatay sa kagutom sa kamingawan. Dili ba angay kitang mamalandong kanunay niini? Sa dihang anaa sila sa desperadong kahimtang nga nagpakiluoy, walay pagkaon. Ang Dios naghimog milagro. Unsay natagak gikan sa langit alang kanila matagadlaw? Gihatag sa Dios ang pagkaong ginganlag mana. Ang gidaghanon sa mga lalaki pa lang kay 600,000. Kung natong apilo ng ilang mga asawa o mga anak, gibanabana sa mga demograpo nga labing minus 3 ka milyon ka tawo ang magkaubang mibaklay. Ang mga lalaki nga ubos sa edad nga 20, wala giapil sa ihap. Og syempre, ang gidaghanon sa mga babayi, wala man gani gihap. Ang proseso sa paggiya nining dakong populasyon ngadto sa Kanaan napuno sa kawalay paglaom, kay walay pagkaon ug walay tubig nga mainom. Sa usa ka palibot nga mahulagway, isip katapusan sa pakawalay paglaom. Ang Dios napaulan kanilag pagkaon matag adlaw. Sa dihang nagpakiluoy sila, pahurutay na ang among tubig. Ang Dios na paagas og tubod gikan sa bato, aron dili gayud sila makulangan. Gikan sa tawhanong pananaw, gidala sila sa Dios ngadto sa kamingawan, usa ka desyerto nga daw dili gayud pabor nga dapit aron mabuhi. Apan sa maong dapit, giablihan niya ang kasaysayan sa paglaom alang kanila. Sa dihang kita maglakaw uban sa Dios, unsa may anaa kanato kanunay. Anaa kitay pultahan sa paglaom. Mao nga ang nasulat sa mga salmo, nagsulti kanato nga kanunay maglaom sa Dios. Atong tanawon ang Psalms chapter 39 verse 4. O Ginoo, pahibalua ako sa akong katapusan ug sa gidugayon sa akong kinabuhi. Sayri ako kanus-a matapos ang akong kinabuhi. Pagkamubo sa kinabuhi nga gihatag mo kanako, pipila lamang kadangaw ang gitas-on niini. Ug baligwala lamang ang akong kinabuhi sa imong atubangan. Ang tawo, sama lamang sa ginhawa. Sama lamang siya sa anino. Ang tanang gihimo niya, walay kapuslanan. Nagtigom siyag bahandi, apan wala siya masayod, kinsay makapanunod niini. Verse 7. Ug karon, O Ginoo, wala na ako'y laing gilauman pagawas, asa ang akong paglaom? Kanimo. Iyang gipasabot, ang tanan na akong paglaom, ang akong tibok paglaom, anaa sa Dios. Kun kini ang atong pag-angkon, dili ba kita mosunod sa Dios bisan asa niya kita dadon? Walay tubig niya nang dalana. Unsaon man sa ingon ni ana kadaghang mga tawo paglatas sa lugar nga sama ni ana? Imposible kaayo kini nga kahimtang. Walay pagkaon niining dapita. Mao kini ang gihunahuna sa halos tanang mga Israelita niadtong panahona. Apan kadtong mitutok sa Dios, lahi og panghunahuna. Bisan unsa pa kaawaaw ang yuta ug bisan unsa pa kadako ang mga babag. Ang pultahan sa paglaom, kanunay nga abli alang ni adtong mga naglaom sa Dios.
Sa tinuod, niadtong awaaw nga yuta, diin bisan usa ka lugas dili motubo. Wala ba may ulan o pagkaon gikan sa langit matag adlaw? Igo alang ni atong dakong panon nga makakaon sulod sa 40 ka tuig nga wala gayud magutman? Kung atong tan-awon kining mga panghitabuan, atong masabtan nga ang Dios mao ang kanunay nag-abli sa pultahan sa paglaom alang kanato, bisan pa sa kinatumyan sa walay paglaom. Ang pultahan kanunay abli alang niadtong nagsalig sa Dios, niadtong naglaom kaniya. Busa, mahimo kitang katawhan nga makamaong moabante padulong niadtong pultahan sa paglaom. Si Amahan o Ginahan, kanunay nagtudlo kanato nga ang mga panalangin moabot nga giputos sa kalisdanan. Sa atong panaw sa Ebanghelyo, usahay makasugat kita og mga babag ug kalisdanan. Usahay ang mga butang nga gusto natong likayan nagulat kanato apan makita nato ang atong kaugalingon sa dili kalikayan nga kahimtang. Diin kita kinahanglan gayud mulatas sa maong dalan. Atong ablihan ang Numbers chapter 13 verse 25. 민수기 13장 25절입니다. Mao kini ang senaryo sa pagbalik sa 12 ka espiya sa kampo sa Israel aron ihatag ang ilang taho gikan sa pagpangispiya sa Kanaan sulod sa 40 ka adlaw. Numbers chapter 13 verse 25. Tapos ang 40 ka adlaw na mauli sila gikan sa ilang pagpangispiya sa maong yuta. Miadto sila kang Moises o kang Aaron ug sa tibuok katawhan sa Israel nga dito sa Kades sa kamingawan sa Paran. Itaho nila ang ilang panaw ug ipakita nila ang mga prutas gikan sa yuta nga ilang gisusi. Miingon sila, nakaabot kami sa yuta nga inyong gipaadtuan kanamo. Tabunok kini kaayo ug ania ang mga prutas nga mong nakuha sa maong yuta. Apan kusgan ang mga lumulupyo sa maong yuta ug ang mga syudad kinutaan ug habog kaayo. Gawas pa niini, nakita namo didto ang mga kaliwat ni anak. Sa yanong pakasulti, ang mga kaliwat ni anak nagpasabot sa kaliwat sa mga higante. Ilang gitaho nga usa ka kaliwat sa mga higante nga mas taas kaysa mga Israelita ang nagbantay sa tibok yuta. Sa tanang aspeto, kini usa ka makapaluya nga balita. Unsa man ang mga tawo nga nagpuyo niadtong yutaa, gamhanan sila. Unsa pod ang mga syudad, kinutaan sila ug habog kaayo. May tungod sa pamarog sa mga tawo, sila miingon, gibati namo nga sama lamang kami kapanapan. Kini usa ka ekspresyon nga gigamit sa paghulagway sa kalainan nga hilabihan kadako nga dili na ikatandi. Sa pagkadungog niini gikan sa napulo ka espiya, ang tanang katawhan sa Israel nagsugod sa pagkabalaka. Mibati sila og kawalay paglaom. Nagunahuna sila, mga laglag gyud kita sa hingpit nga wala man lang makatunob sa yuta sa Kanaan. Sama kita sa gagmayng mga bata, samtang sila sama sa dagkong mga tawo. Unsaon man sa gagmayng mga bata, pagpatigbabaw bato kanila. Padayon silang nakadungog og mga taho nga naglitag kanila sa panghunahuna sa kapildihan. Sa nahugno na ang ilang paglaom ug ang kawalay paglaom miabot sa kinatumyan. Duha sa mga espiya, si Josue o Caleb, ang misinggit taliwala kanila. Kauban nato ang Dios, nganong nahadlok kamo? Ang napulo nagtaho lamang sa pisikal nga realidad nga ilang nakita nga wala magunahuna sa Dios. Apan si Josue o Caleb nagdugang og dimensyon sa pagtuo sa ilang kaugalingon. Nangatarungan sila, bisan og ang mga kahimtang lisod, dili ba kini ang yuta nga gisaad sa Dios kanato? Sa pananaw sa Dios, wala lang kining mga tawhana. Nganong mangundang man kita? Lamyon nato sila. Mangadto kita og atong panag-iyahon ang yuta. Ang mga kahimtang dili gayud pabor kanila. Apan unsa may anaa kanila? Anaa kanila ang saad sa Dios. Dili ba mao ang hinungdan nga ang Kanaan gitawag og yutang gisaad? Tungod kay kini ang yutang gisaad sa Dios, dili kita angay mahadlok bisan unsa pa may mga kahimtang. Kadtong naglaom sa Dios, kanunay nagkupot nining hingpit nga pagtuo. Ang Dios mao ang nag-abli sa pultahan sa paglaom.
Bisan unsa pa ka makapaluya ang atong sitwasyon o mga kahimtang, ang Dios kanunay ang nag-abli sa pultahan sa paglaom. 하나님이십니다. Mao nga ang langit nung inahan kanunay nag-ingon ang mga panalangin moabot nga giputos sa pagantos. 여러분, Mga igsuon, dili ba kini ang hinungdan nga kita mas misalig, nahigugma ug nagtahod sa Dios? 습니까? Ang mga Israelita mibiya sa Ehipto uban ni ining pagtuo. Apan samtang sila milatas sa kamingawan, nagsugod sila og tutok sa mapintas nga realidad. Sa laing bahin, si Josue o Caleb nakakita sa tinuod nga realidad diin anaa ang Dios. Gikan ni ining balaanong pananaw. Ang mga kaliwat ni anak walay bili ug ang ilang kinutaang mga syudad sama lang pud sa wala. Initungod kay sila kanunay mituo nga para sa Dios ang kalibutan daw tinulo sa usa ka timba ug sama sa abog sa usa ka timbangan. 사실을 늘 믿어왔기 때문입니다. Busa samtang ang tanan naluya ug nawadag kadasig, si Josue ug Caleb nakahimo sa pagdasig sa katawhan ug nakapalagsik kanila. 용기를 주고 또 사기를 진작시켰던 기록이 있죠. Atong tanawon ang Numbers chapter 13 verse 30. 30절의 말씀 보시면 Apan gipahilom ni Caleb ang katawhan sa tubangan ni Moises ug giingnan. Mangadto kita karon dayon ug puy-an nato kini kay mabuntog nato sila. Unya mga tawo mikuyog kaniya o mingon, dili kita makabuntog sa katawhan didto kay sila mas lig-on kay kanato. Pinaagi niini, unsay gibuhat nila. Gidala nila ngadto sa katawhan sa Israel ang bakak nga taho bahin sa Kanaan. Sila miingon, ang yuta nga among gipangispiyahan, mao yuta nga dili mohatag og igong abot nga makaon sa mga tawo ug ang tanang tawo nga among nakita. Unsa sila? Mga tag-as ug dagko kaayo. Nakita namo didto ang taga Nephilim, mga kaliwat ni anak nga gikan sa Nephilim. Ug gibati namo nga sama lamang kami gapanapan kun itandi kanila ug nasiguro namo nga ingon usab ni ana ang ilang pananaw kanamo. Sa pagkadungog niini, ang katawhan naninggit, wala na'y paglaom alang kanato. Nanghilak sila tibok gabii ug nangutana, sayop ba ang pagbiya sa Ehipto? Ug usab miingon, magpili kitag pangulo ug mamalik sa Ehipto. Niining pagiha, ang tanang tingog sa panagsumpaki na batian gikan sa katawhan. Atong ablihan ang Numbers chapter 14 verse 1. Unya ang tibok katilingban naninggit og niadtong gabiuna naghilak sila sa kaguol. Ug ang tanang katawhan sa Israel nagmulo batok kang Moises ug kang Aaron. Kadtong bag-o pa lang sila giluwas, gikan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Malipayon silang misunod kang Moises ug Aaron, naghatag og mainitong pagdayeg sa Dios nga nagluwas kanila. Apan human madungog ang dili maayong taho gikan sa napulo ka espiya. Sila mihilak sa tibok gabii ug nagsugod sa pagbagulbol batok kang Moises ug Aaron. Ug ang tanang katawhan sa Israel nagmulo batok kang Moises ug kang Aaron. Sila miingon, maayo pa untag nangamatay kami sa Ehipto o nangamatay bahinoon kami niining kamingawan. Nganong dadoon man kita sa Ginoo ni anang yutaa? Aron ba lamang mga matay sa espada? Ang among mga asawa o gagmay mga anak mahimong bihagonon. Dili ba nga mas maayo pa nga mamalik na lamang kita sa Ehipto? Niabot pagani kini sa punto nga ilang gisgutan ang pagbiya sa Kanaan, ang mismong yuta nga gisaad kanila sa Dios. Nagtuo ako nga walay bisan kinsa kanato dinhi ang nabuhi nga wala makasinati o kalisod. Mao gayud nay kinaiya sa kinabuhi. Ang tagsa-tagsa adunay kaugalingong mga kalisdanan. Matag simbahan adunay kaugalingong mga kalisdanan ug isip mga miyembro sa katilingban. Nagatubang kitag mga hagit matag adlaw. Kay ang tanan nagatubang sa mga balod sa kalisdanan. Unsa ang gitudlo sa Biblia kanato? Isip mga tawo nga adunay pagtuo nga malamon ug malamon sa pagtagad sa ingong mga panahon. Asa daw nato angay nga ibutang ang atong paglaom kanunay? Kadtong naglaom sa Dios, kanunay makakita nga ang pultahan sa paglaom nagpabiling abli. Apan, kadtong wala maglaom sa Dios, mutan-aw lamang sa ilang kasamtangang kahimtang, sama ni atong nagsigig bagulbol. Ang Dios migiya ba sa mga Israelita pagawa sa Ehipto sa sayon nga paagi? Naghago siya,
Mipadala og napulo ka silot sa Ehipto ug midugmok sa gahi nga kasing-kasing sa paraon. Gitubag niya ang mga pagampo nga ilang gihatag sulod sa daghang kaliwatan. Gihatag ang ila gayong gipangandoy. Apan wala madugay ug nagsugod usab sila sa pagbagulbol. Dili ba pagkalaot nini? Dili kita dapat mahimong sama kanila. Kun kita mosalig sa Dios, siya kanunay nga moabli sa pultahan sa paglaom, bisan taliwala sa kawalay paglaom. Busa ikaw ug ako, kinahanglang may sama ni Josue ug Caleb nga kanunay mitutok sa pultahan sa paglaom nga giablihan sa Dios. Magpadayon kita sa Numbers chapter 14 verse 5. Unya si Moises ug si Aaron nang hapa atubangan sa tibuok katilingban sa Israel. Ug si Josue nga anak ni Nun ug si Caleb nga anak ni Jepone. Ang mga tawo nga mikuyog sa pagsusi sa yuta, migisi sa ilang mga bisti tungod sa kaguol. Ug miingon sila sa tibuok katilingban sa Israel, ang yuta nga among gisusi, maayo kaay nga yuta. Kun nahimuot kanato ang Ginoo, dadon kita niya niadtong yuta nga tabunok kaayo ug itugyan niya kini kanato. Ayaw lamang kamo pagsukol sa Ginoo ug ayaw kahadlok sa katawhan sa maong yuta. Nganuman, kay sayon ra nato silang buntugon. Si Josue ug Caleb adunay hingpit nga pagsalig sa saad sa Dios. Naninggit sila nga nag-ingon, kun ang Dios uban kanato, unsay angay kahadlukan. Tungod niini, sa 600,000 kalalaki nga nagpanuigog 20 pataas nga migawas sa Ehipto, walay bisan usa nga nakasulod sa Kanaan, gawas kang Josue ug Caleb. Kun walay hingpit nga pagsalig sa Dios, walay paagi aron sila makasulod sa Kanaan. Kita usab karon naglakaw sa dalan latas sa desyerto sa pagtuo. Niini nga panaw, alang niadtong misalig sa Dios ug naglaom kaniya. Ang pultahan sa paglaom kanunay abli. Busa, imbis nga moingon imposible, atong ipahayag, kay ang Dios nag-uban kanato, aduna gayoy paagi, adunay paglaom, mupadayon kita nga mosalig sa saad sa Dios. Nagtuo ako nga ang atong mga kapamilya sa Sion kinahanglan gayud magkinabuhi sama niini. Siyempre, kadto mga 20 anyos o mas bata pa sa dihang mibiya sila sa Ehipto, nakasulod sa Kanaan, uban ni Josue o Caleb. Kadtong naglaom sa Dios, kanunay makakita sa pultahan sa paglaom. Makapasubo gayud nga kadtong walay ingong paglaom, dili makakita niini. Ang napulo kay espiya nga hingpit nga nakalimot nga kadto mao ang yutang gisaad sa Dios, naghisgot lamang sa pisikal nga realidad at ubangan nila. Tingali naghunahuna sila sa atong panaw gikan sa Ehipto, paingon sa Kanaan. Kining lapad nga desyerto, usa ka dakong babag. Magandam kitag igong pagkaon ug tubig sa dili pa kita mobiya. Apan, sa dihang ang tanan nilang giandam, nahurot na sa kamingawan. Nagsugod sila og pagbagulbol. Mga igsuon, ang desyerto sa pagtuo nga atong gilaktan dili lahi. Adunay mga panahon nga kita magatubang ug mga kahimtang nga mas grabe pa kaysa dalan latas sa kamingawan. Bisan pa niana, kung kita moatubang sa ingon kalisod nga mga kahimtang, kang kinsa nato ibutang ang atong paglaom? Sa panahon sa kalinaw, nasayod kita pag-ayo nga kinahanglan kitang mutuo sa Dios. Apan, pag-abot sa pagsulay, lagmit makalimot kita niini. Dili ba sama kini kanila? Sa panahon sa kalinaw sila musinggit, dayigi ang Ginoo. Ang Dios ang labing gamahanan. Sa grasya sa Dios, naluwas kita gikan sa Ehipto. Human sila mitabok sa dagat nga pula. Dili ba si Miriam ug ang mga babayi, misayaw uban ang dakong kalipay, nagdayig ug naghimaya sa Dios? Kinahanglan kanunay kitang mutan-aw sa Dios. Bisan ug ang tanan sa atong atubangan daw dili mabuntog. Angay natong kanunay pangitaon ang abli nga pultahan sa paglaom nga giandam sa Dios alang kanato. Siguradong anaa kana nga pultahan.
Kung dili pa ka na mao, si Josue ug Caleb, ug bisan ang tanang bata ubos sa edad nga 20 nga migawa sa Ehipto, nangamatay unta dito sa kamingawan. Apan unsa may nahitabo kanila, pinaagi sa kasaysayan sa Biblia, dili ba nato mapamatud-an nga sila nakadawat sa yuta, nga gisaad sa Dios isip ilang kabilin, nagbahin niini sa tanang tribo, ug nagpuyo didto ubos sa iyang grasya? 우리 성경 가운데서 또 확인할 수 있는 대목 아니겠습니까? 예, 그래서 Busa sama ni Josue ug Caleb, kinahanglan natong makita nga ang pultahan sa paglaom kanunay abli alang ni adtong misalig sa Dios ug naglaom kaniya. 칼렙처럼 발견할 줄 아는 여러분과 제가 꼭 되셔야 되겠습니다. Mga igsuon, ayaw kamo pagpadala sa mga babag nga inyong giatubang. 너무 두려워하지 마시고 Kung itugyan ninyo ang tanan ngadto sa Dios ug maningkamot sa pagsulbad sa inyong mga problema, inyong mamatikdan nga siya kanunay nag-abli sa pultahan sa paglaom alang kanato. Moadto kita sa pulong sa Dios sa Luke chapter 5 verse 1. 누가복음 5장 1절입니다. Usa ka adlaw niana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Generaset, samtang ang mga tao nagpunsiso kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa daplin sa lanaw, nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda kay nang waswas man sila sa ilang mga pukot. Misakay si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon nga mao si Pedro. O gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan o gitudluan niya ang mga tawo. Sa nakahuman na siya sa pagpanudlo, giingnan niya si Simon, unsa ang giingon ni Jesus kaniya? Palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Atong tan-awon ang verse 5. Si Simon mitubag, magtutudlo, tibok gabii kaming nangisda ug wala gyud kami nakuha. 수고를 하였으되 얻은 것이 없다고 했습니다. Isip eksperyensyadong mangingisda nga nagtrabaho sa katubigan sa tibok niyang kinabuhi. Kabalo si Pedro kung asa makitaan ang mga panon sa isda. Apan, human nga magtrabaho sa tibok gabii, wala gyud sila nakuha bisan usa ka isda. Alang sa mangingisda, panahon kini sa kawalay paglaom. Kinahanglan niyang makakuha og isda aron naay mapakaon sa iyang pamilya. Apan mibalik siya nga walay dala. Niadtong higayuna. Unsay giingon ni Jesus kang Pedro? 뭐라고 했습니까? Siya mingon, palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. 그래서 Misalig sa iyang pulong, gitaktak niya ang mga pukot ug nakakuha og daghan kaayong isda. Hunahuna akon unsa siya kaguol nga nagunahuna. Naghago kami tibok gabii, apan mibalik kami nga walay dala. Sa dihang naguol na siya pag-ayo, giingnan siya ni Jesus nga mopalawod og itaktak ang mga pukot aron makakuha og isda. Kun mingon pa si Pedro, tibok gabii ko naghago og gikapoy nako pag-ayo. Sa tanaw nako dili nako makapadayon. Dili unta siya makadawat og higayon nga makasinati sa ingon kadakong milagro. Unsay mahitabo kung kita wala nagayoy paglaom, daw wala nay paagi ug walay tubag nga makaplagan? Mao gayud kini ang higayon nga ato makita ang pultahan sa paglaom nga giandam sa Dios alang kanato. Tibok gabii iyang gitaktak ang mga pukot ug gibira kini. Mga igsuon, dili gayud kana sayon. Apan nakahukom nga mosalig sa mga pulong. Si Pedro miingon, apan kay sugo man nimo, akong itaktak ang mga pukot. Kadtong gitaktak niya ang mga pukot, nakakuha siya og daghan kaayong isda. Kinahanglan niyang tawgon ang iyang mga kauban, si Santiago ug Juan, ug bisan human nila mapuno ang mga sakayan, sa kadaghan sa isda, hapit na sila mga unlod. Kining tanan, matud pa sa Biblia, nakuha sa usa ka higayon. Basi nagunahuna kamo, unsay katingalahan sa pagdakop og isda? Apan, ang importanteng punto dinhi, mao nga dili kita angay magpadala sa kaluya sa panahon sa kawalay paglaom. Hinuon, mututok kita sa pultahan sa paglaom, nga giablihan sa Dios alang kanato. Kung natong ablihan ang Luke chapter 23, ato makita ang istorya sa paglansang kang Hesus sa krus nga girecord alang kanato. Hunahunaa ang kahadlok ng gibati sa mga balaan sa unang simbahan, samtang nasaksihan nila ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Nagtigom ang mga tinunan,
Gitrangkahan pag-ayo ang mga pultahan ug wala man gani sila migawas. 이런 어떤 상황이었습니다. Sa dihang giatubang sa mga tawo si Pedro nangutana, dili ba ikaw subusunod usab ni Hesus? Bilimod siya sa makatulo, nahadlok nga siya malambigit. 나는 잘 Dili gayud, 여러분 mga igsuon. 따르던 Ilang nasaksihan ang ilang leader nga giguyod sa mga sundalong Romano. 이끌려가서 십자가에 Gilansang sa krus ug nabugtuan sa iyang ginhawa. Human misinggit og, Eli, Eli, lama sabachthani. 거두는 장면도 봤고 Alang ni adtong mituo kang Hesus. Aduna pa ba'y mas labawng higayon sa kawalay paglaom? Sa dihang gitawag sa tanang katawhan sa Israel, ang pagtuo kang Hesus nga sekta sa mga Nazareno o gisalikway kini isip usa ka relihiyon nga nagtuo sa tawo lamang. Ug sa dihang si Hesus mismo gilansang sa krus ug damatay ubos sa maong mga kahimtang. Ang tanan daw walay paglaom alang sa mga balaan sa unang simbahan. Apan, unsa may nahitabo sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya. Gigunob niya ang gahom sa kamatayon ug nabanhaw. Usa ka talagsaong panghitabo sa kasaysayan sa katawhan ang nahitabo. 일어나게 된 것입니다. Mga igsuon, bisan pa kun kita mahulog sa kinahiladman sa kawalay paglaom, ang pultahan sa paglaom nga giablihan sa Dios kanunay anaa. Samtang ang balita sa pagkabanhaw ni Hesus, mikaylap taliwala sa mga tinun-an. Nagsugod sila pagbaton og dakong kaisog. Taliwala sa ilang kawalay paglaom. Ang Dios nagiya kanila sa pagtan-aw ngadto sa pultahan sa paglaom. Human sa iyang pagkabanhaw sa katulong adlaw, migugol siya 40 ka adlaw sa pagpamatuod sa tanan niyang tinun-an nga buhi gayud siya. 모든 제자들에게 확인시켜 주시고 Dili ba kini ang mismong istorya nga girecord sa unang kapitulo sa mga buhat? Pinaagi ni ining mga panghitabo ang mga tinun-an kinasing-kasing nga nag-ampo sa Dios pag-usab. Napulo ka adlaw ang milabay sa adlaw sa Pentecostes. Ang ika-50 ka adlaw human sa iyang pagkabanhaw, ang Espiritu Santo sa unang ulan mikunsad kanila samtang nagtigom sila aron mag-ampo sa ibabaw nga lawak ni Marcos. Kaniadto ilang gitaguan ang ilang pagtuo kang Hesus, apan karon ilang gipadayag kini uban ang dakong kaisog. Si Hesus lang ang manluluwas nga makaluwas sa tanang katawhan. Apan ang katilingban sa Hudyo niadtong panahona, nag-isip lamang kang Hesus, isip anak sa panday. 한 사람으로 생각해 Nakita nila siya, isip usa ka ordinaryong tawo, dili Dios. Bisan karon, 여전히 그 kini nga panlantaw, nagpabilin nga halos wala mausab sa Israel. Apan, unsa man pud ang mga tinun-an ni Hesus? Human nila nasaksihan ang iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay sa katulong adlaw ug ang iyang pagkayap gikan sa bukid sa mga olibo. 했기 때문에 Wala ba sila nagsugod sa ilang buhat sa ebanghelyo? 사람 되어서 이 땅에 Nagpamatuod sa tanang katawhan nga ang Dios mianhi dinhi sa kalibutan, diha sa unod ug nagtuman niining talagsaong mga buhat. 전도자의 어떤 역할들을 하기 시작했던 것 아니겠습니까? 네. Sa labing desperadong mga panahon, sa mga balaan sa unang simbahan, gipadayag ug gipakita ni Kristo sa tanan nga siya ang dakong pultahan sa paglaom. 모두에게 또 알려주셨고 보여주셨습니다. Busa, dili gayud kita magpabilin sa kawalay paglaom o mapakyas. Nagampo ako nga ang tanang langit ng pamilya mutan-aw sa pultahan sa paglaom nga giandam sa Dios ug sa ingon makompleto ang buluhaton sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Dili kita angay mabalaka nga magunahuna unsaon man nato pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa 8 kabilyon ka tawo sa tibuok kalibutan. 없습니다. Dili ba gihatag na sa Dios kanato ang iyang saad? 약속해 놓지 않았습니다. Hangtod asa niya giingon nga isangyaw kining ebanghelyo sa gingharian sa langit. Atong tanawon ang Matthew chapter 24 verse 13. 13절의 말씀 함께 보겠습니다. 13절의 말씀 보시면 Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan ug kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios iwali. Hangtod asa kini iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo. 누구의 말씀 Kang kinsang mga pulong kini? Kini ang gipropesiya ni Hesus sa diyang mianhi siya 2,000 ka tuig kanhi. 예언의 말씀이었습니다. Kining maayong balita isangyaw sa tibuok kalibutan ug unya moabot ang katapusan.
Mga isuon, matuman ba kining buluhaton sa Dios sama sa gipropesiya o dili? Matuman gayud kini. Gitawag kita alang niining buluhaton nga siguradong tumanon sa Dios. Kay kinahanglan natong baguhon kining mangitngit og giyob nga kalibutan ngadto sa kalibutan sa kahayag. Angay nato ipahayag ang bagong kasabutan, ang pagsaylo. Ang langitnong inahan, ang bagong ngalan ni Amahan, ug ang atong Church of God. 우리 하나님의 교회도 알리시고 Pinaagi sa pagbuhat niini, ablihan nato og dako ang pultahan sa oportunidad alang sa tanang lumulupyo sa kalibutan nga makaambit sa kaluwasan. Ang mataglakang nining dalana dili sayon. Sa mga Buddhist nga nasod, dili sayon ang pagsangyaw tungod sa ilang pagtuo. 하기가 쉽지가 않고 Sa mga Hindu nga nasod, dili sayon ang pagsangyaw tungod sa ilang pagtuo. 핍박과 박해가 Apan bisan pa sa ingong mga kahimtang, ang Dios nanawag sa tanang mga anak sa Siyon. 불러주시거든. Kung mututok lang kita sa mga kalisdanan, dili kita muuswag. 말씀은 이 천국 Ang pulong sa Dios ba nag-ingon nga ang ebanghelyo sa kingharian sa langit isangyaw sa tibuok kalibutan o wala? Kinahanglan natong mutuo nga kining pulonga matuman gayud sumala sa nahisulat. Nganong ang atong Siyon anaa sa tibuok kalibutan? Tungod ba sa tawong talagsaon o adunay maayong kahanas sa pagpangulo o pagplano? Ang Dios mao kanunay ang atong pultahan sa paglaom. 하나님이 계셨고 O ang mga buhat sa grasya, kanunay natuman, sumala sa iyang pulong. 이루어졌고 일어났습니다. Uban sa ligong pagtuo, mutanaw kita kanunay sa pultahan sa paglaom sa Dios. Pinaagi niini, gusto na kong tapuson ang sermon. Daghang salamat. 감사합니다.